hapon kini ang Sugbo News Live. Tumong sa rehabilitasyon o recovery sa mga apektado nga local government unit o LGU sa amihan ng Sugbo nga nakaangkon og grabe nga kadaot sa niigo nga linog. Nagkahiusa ang Cebu Provincial Engineering Office ug Philippine Institute of Civil Engineers sa paghimo og assessment sa mga istruktura ug sa mga public ug private nga establishmento. Ani ang report ni I.C. Santi Leopoldo. Sa pagsiguro sa kaligon o kahimtang sa mga pampubliko o pribadong istruktura sa mga lugar nga naapektuhan sa linog, gihimo ang hiniusang assessment sa Cebu Provincial Engineering Office o Philippine Institute of Civil Engineers, Cebu Chapter uban sa OB Engineering Services. 21 ka-assessment teams ang gideploy aron paspasan ang pagsusi sa kahimtang sa mga pampubliko o pribadong istruktura sa mga lugar nga naapektuhan sa linog. Gihimo ang assessment sa mga building sama sa government centers, ospital, merkado, mga kalsado ug tulay ug mga pribadong establishmento. Aduna nay 56 ka mga istruktura sa public ug private nga napaubos sa ilang gihimo nga assessment. Ang mga resulta sa inspeksyon gamiton nga basihan sa mga Office of the Building Official o UBO sa matag lungsod o dakbayan aron mahibaw-an kung usa ka istruktura luwas pa ba puy-an o kinahanglan ng ipademolish anang sa kasiguraduhan nga kaluwasan. Balitang may labot ang Sugbo ay si Santi Leopoldo, Sugbo News. Sa nagkadaghan nga gipang-ubo, sipon ug hilanat sa mga evacuation centers, ang Provincial Health Office sa Kapitolyo naghatod og mga supply sa tambal sa mga rural health unit sa San Remigio ug Medellin. Adunay report si Ria Manila. Ang Cebu Provincial Health Office dali nga naghatod og mga supply sa tambal ngadto sa rural health unit sa San Remigio. Gika-report nga daghanan sa mga anaa sa evacuation center ang nakasinati og ubo, sipon ug hilanat. Sa Medellin, daghan usab ang ipang-ubo, sipon ug hilanat sa mga anaa sa evacuation center. Gipasusi ni Governor Pambaric 4 sa Provincial Health Office ang mga panginahanglan nga tambal ug uban pa aron sa pagmintinar sa kahimsog sa mga nagpuyo sa evacuation center. Gisiguro sa Provincial Health Office nga aduna gyud igong supply sa gikinahanglan nga tambal ug mga vitamins sa mga lugar nga apektado sa linog. Balita may labot ang Sugbo, Ria Manila, Sugbo News. At nangi ang sunod pa nga mga balita nga may labot ang Sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Sugbo anon manginlabot kita magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa mga hagit nga atong giatubang karon, kumbati ta Cebu. Maayong hapon, ako si Bunching Auxtero.